Uy, Dam. Kay nino ka atong anak ni Berto? Si Carla ba? Katong gwapa. Oo, kato. Ano man di ay? Nga uli na gahapon. Ni ang dagan sa storya sa mga tao, Dam. Ako ang tiyan. Hala. Buwan na gyud ang mga batan-on karon, no? May nilang gani ang akong apo, gwapa, buotan, talented pag yun. Wa pa gyud kasuway og panguyab. Sakto jud kita. Swerte jud ka kay ana imong apo. O asa pa man di taon maliwat. Oy, didiha jud nimo. Lain pa'y ato, Dam. Pwede ta kautang diha. Aw, nakadungog na ka anang 224? Unsa man ang 224, Dam? 224. Today, tomorrow, forever. Wa na'y utang. Sige lang mo pangutang diri, way bayad-bayad. Mga pagkagnaw. Awa mo diri. Sus, wa mo kita ana oh. Tanawa, tanawa. Hello, te. #WalayUtang. Karon ugma na. Te. Te, pwede ta. Hawa! Samok ani sige pangutang.